Kita mo sa kinabuhi? Kana usab ang atong problema. We make unnecessary comparison with others and become sad. Ang usa ka uwak nagpuyo sa kakahuyan ug hingpit nga natagbaw sa iyang kinabuhi. Apan usa ka adlaw, nahitabo nga nakita niya ang usa ka matahom nga swan. Kini nga swan puti kaayo. Naghuna-huna siya, "Ug ako itom kaayo. Kini nga swan kinahanglan mao nga labing malipayon nga langgam sa kalibutan." Mao nga minglupad siya padulong sa swan ug gipahayag ang iyang mga hunahuna. Tubag sa swan, "Sa tinuod, gibati nako nga ako ang labing malipayon nga langgam sa palibot. Hangtod nakita nako ang usa ka parrot nga adunay duha ka mga kolor. Karon sa akong hunahuna, ang parrot ang labing malipayon nga langgam sa kalibutan." Mao ang uwak nag-agay padung sa parrot. Gipasabot sa parrot, "Nagpuyo ako sa usa ka hingpit nga malipayon nga kinabuhi. Hangtod nakita nako ang usa ka peacock. Duha ra ang akong kolor. Apan ang peacock adunay dosina nga mga kolor." Mao nga ang uwak milupad sa palibot nga nangita sa usa ka peacock. Apan wala siya makit-an. Sa usa ka adlaw nga higayon, samtang lupad sa usa ka zoo, nakita niya ang usa ka peacock sa iyang hawla. Mao nga minglupad siya dayon. Ug nakita nga gatusan ka mga tawo nga nagpundok aron makita siya. Pagkahuman sa mga tawo ng lakaw, ang uwak ni duol sa peacock. "Mahal na peacock," ingon sa uwak. "Gwapa kayo ka. Matag adlaw, libo-libo ka mga tawo ang makikita kanimo." "Kung makita ako sa mga tawo, gilayo nila ako nga gitaboy. Sa akong hunahuna, ikaw ang kinahanglang labing malipayon nga langgam sa planeta." Ang peacock nitubag, "Kanunay kong gihuna-huna nga ako ang labing matahom ug labing malipayong nga langgam sa kalibutan. Apan tungod sa akong kaanyag, nakulong ako dinhi sa zoo. Gisusi nako pag-ayo ang zoo ug naamguhan nako na ikaw nga uwak ang bugto nga langgam ba nga wala gitago sa hawla. Sa miaging adlaw, gihuna-huna ko nga kung ako usa ka uwak, mahimo kong maglibot-libot bisan diin ug mahimo ako nga libre." Kita mo sa kinabuhi? Kana usab ang atong problema. We make unnecessary comparison with others and become sad. Naghimo kita nga dili kinahanglang pagtandi sa uban. O mao'y hinungdan sa atong mga kagul-anan. Busa, wala nato gihatagag bili ang gihatag sa Dios kanato. We don't value what God has given us. O kining tanan mosangko sa daotang hunahuna sa dili kanato makalipay. Hinuon, kinahanglan nimong mabal-an nga malipayon sa kung unsa ang naa kanimo, imbes nga maglantaw sa wala nimo. Sa kadaghan, adunay usa ka tawo nga dunay daghang kulang kaysa kanimo. Ang usa ka tawo nga matagbaw sa kung unsa siya o adunay ang labing malipayon nga tawo sa kalibutan. Og hinumdumi, dili hinungdanon kung aduna ka sa tanan nga katahom sa kalibutan. Apan kung kini nga katahom na ay pirmi nagbantay kanimo, dili kini makalipay kanimo. Kini ang Bisaya Spoken Word ug ako si Kuya Noy. Salamat sa paglantaw ug magpadayon nga bulahan.